Tay! Magagikan? Punta akong kahoy. Ha? Nagkuha ko niya akong kahoy. Nagkuha siya mong kahoy? Tawas tatay o. Ako nasugatan ka ron. Alik tay! Papa lagi ka mong kahoy? Ha? Das ibabaw pa? Oo. Napa yung mga tao dito tayo? Kuya, wala na. Dito, unahan. Wala na? Wala may Be, kahoy be. niya. Oh. Muna akong tumaho. Be, batang tayo. Kuya, sa paano eh? Isa man nga kahoy tayo. Buksa dyan. Ha? Buksa dyan. Ali. Hapa manini mo daton? Ayaw, kantlok. Hapa manini mo daton? Wala. Balay ninyo? Pila na may edad mo tayo? 76. 76? Oh. Unsa man maura nimong paginabuhi? Maora. Maura nimong paginabuhi? Kuwag kahoy, unsa man nimong kahoy pod? Baligya. Ay baligya, unsa man imo pang tadtaron? Aw tadtaron nimo kay bali. Bughaon lang sama to dito sa waiting shed nga akong gipahil. Aw katong waiting shed nga gipahil dito imo hato? Oh. Ginoo ko maura to. Maura nimong trabaho tay. Maora. Magbaon lagi, magbaon ka imo di na rin pasunog. Unsa man? Dili pasunog ang baol. Unsa man ang baol pod? Kalagong tamnan og mais. Aw. Ginoo ko kalayo sa imong gi. Kuantay kami padulong kung dami ito subida kay ngono mong dapay balay ba? Wala na day balay. May mga balay diha. Ha? Wala na balay diha. Napa kay pamilya tay? Kanang akong humabos. Imong umagbos. Unsa man na? Umagbos anak sa imong anak sa akong asawa. Ay anak sa imong asawa. Kibali naminyo ka na siya anak lain. Anak siyang unang bana kinapatay naman iyang bana. So haman karon ang imong mga umagbos. Nag-eskwela man to. Ikaw na ka pa dito? Wala pa ko'y taon naman yun to, sir. Wala pa ikaw pa dito? Wala pa. Grabe si tatayo. Bisang wala pa ikaw pa dito. Nakuan gyapon niya nga makatawa siya. Bisag sa kapait sa sitwasyon niya. Nako. Pila ron po halin niya ni tayo bugaon ning kauya. Pila naman kag City ramang bangan. Tag City bangan pila ron ni kabangan? May bukuhan ni 5. Upat. Upat sa Tag City. 28. 28. So 28 pesos. Imong gilatas dito padong dire. Oo. Gilatas yung padong dito ah. Yung imong padong yung naog. Sa 28 pesos. Sige lang tayo. Basta makapalit lang kung ano. Kapalit lang bugas. Bugas? Diyos, yun o. Wadyo ko nagdaong na makasagot kong tatay karon. Nga tayo. Kung may tumawa po siya mong kasawa. Mamanlas lagi pero may ramapukuha. Lagi nagmay. Unsa man ang pamanlas tayo kaning kamiling? Magkuha na ning buhangin. Magkuha sa buhangin? Haman iribugi kuha tayo dito. Panis tumoy no? Kana, dito itong bukira. Katong bukid, katong tumoy? Oo. Pasko. Kabilasang naman yun diri atay. Mauro yun yung panginabungit na mo tayo. Nagyulain. Magbao lagi ko pero atong kuan nangamatay mga ang mais atong huaw. Uy, isa man yung chinilas tayo nga Luzon, Visayas. Muna. Ha? Lain-lain. Lain-lain man ni kuan. Grabe sa 76 anyos ni tatay no, nakuha pa niya nga mangahoy para ibaligya ang sa kuan. Diya sa crossing para makapalit lang daw siya bugas. Niya ang kaning yang gipasan karon may lag na ay kuan na ay ning upat ka bangan niya ang bangan diri Tag City tayo no. Nya tay ani na lang kay layo-layo pa man gitong kuan tay. Layo-layo pa man gitong kaning imong bahadaan kay dito aw dabay gikan yan isaka po diri ibili na lang ng kahoy. Ha? Diya tagaan ta ng kagkuan ko na koy hatag mo tayo. Palit mo bugas oh. Ha? Si pasalamat lang tas Ginoo tay ha. Kanang atong kapobrehon tay. Ato lang nang yampo sa Ginoo no. Oo. Oo, kaya ang Ginoo may maka kuan. Oo, ang Ginoo may panalanginan sa Ginoo. Kana may maayo na yo. Basta ang importante tayo nga taas tag pagsalig sa kay tasan basta yung nani atong sitwasyon diri di ba? Oo. Ang ibabaw sa kalibutan. Ang tinuod nga kwartahan tay ang katong kwartahan ta sa mata sa kalitasan. Bilib ko sa imo nga tay batay salute ko nimo. Bisag sa ay mo bisag sa kapobrehon tay. Nakuha pa dyan mo nga makatawa ka. Wala na ba di ka mo katawa? Wadyo ko nagdawang tayo. Muna gingon tayo
sa akong pagsaka sa bukid tay. Wa jud ko nagdahom nga makasugat ko sa imuha karon. Pagbuot ni Ginoo tay sa kataas sa oras, sa kataas sa panahon nganong kita pa man ni sapon. Aning tukat taliwala sa bukid. Basta mo ra tay. Kani ibilin lang ni diri ato lang ni padaplin. No? Be ako rin padaplin tay be kay bugat man dinhi. Unsa man nga kahoy po tay? Marami ingon pa sa mga manubo nga bugsa dyan. Bugsa yan? Diri rin tay ha. Biyag. Ya tay. Ta. Uban lang ta. Aman yung balay tay layo pa? Layo pa, sir. Layo pa? Layo pa. Unahan pa atong dito sa iwi. Ginoo kalayo sa baktasan. Sige tay, mag-uban lang ta tay ta.